Ngayong gabi ka natong tanan, mga igsuon ug mga higala. Salamat sa usa ka higayon nga gihatag sa Dios nato aron diya sa pagtuki sa iyang pulong. So sa atong pagpaminaw nining atong tulumanon, akong iauhag ang tag-usa nga atong ablihon ang atong Biblia sa Mateo 22:14. Mateo 22:14 nga nagaingon, kay daghan ang ipanatawag apan jutay ra ang pagapilion. Magampo ta mga igsoon. Salamat Ginoo, gamhanan ug kumahan namo nga maoy nagpasiyog ta sa tanan bisan pa sa among kaluwasan kay alang kanamo ang mga tawo wala gyud arang kahimuan bisan usa ka buhok nga kahimuan sa among kaluwasan gawas sa imong grasya lamang. Lord, tudloi kami, tultulo kami sa imong pulong ug ablihi ang among mga pangunahunag panabot na among masabtan ang imong espirituhanong pulong kay tungod kini masabtan lamang pinaagi sa espiritong gahom. Salamat Lord, mao kining among pag-ampo ya lamang sa atong Ginoo Kristo. Amen. So mga igsuonan, pagpadayon ta sa atong pagtalakay sa maong topic o doctrine about salvation, kaluwasan. Kay balota na tanang mga tao kung atong pagatan-on unsaon ng kaluwasan, unsa ka pagkaluwas, daghan silang mga pamaagi, daghan silang mga tinuuhan. Apan subay lang ta sa pulong sa Dios. Ug unsay gisulti sa pulong sa Dios, may atong kuptan, may atong saligan. So atong nasabtan sa pag-apot sa kaluwasan, atong giuna ang kinadak-ang problema sa tao. Way lain kundi ang sala. Subo sa tanang tao, sala o tungod sa sala, patay siya sa espirituhanong kahimuan. Wa gyud siya kaakuan sa paghimo og bisan usa ka gamay nga pamaagi aron siya makaduol sa Dios og makasalig sa Dios og maluwas sa Dios. So atong tinalakay dili lamang kay ang kinadak-ang problema sa tao ang sala, kundi ang gahom niini. Atong gitun-an ikaduha mao ang kahingpit o pagkahingpit sa pagkadautan sa tao. Kay sumala pa sa baso sa atong natun-an usa ni ka baso unya kining tubig mao nay kinabuhi ni Adan, primerong tao, limpyo tin-aw, apan usa ka tuo lamang nga sala sa pagsupak sa balaod sa Dios, katong usa ka tuo nga sala atong kintahay ibutang nga hilo, no? Hilo nga itom. Kanang itom diha mukuyanap na nga sa sulod, unya wa na tay makitang limpyo ug maayo niya nang sunod kundi daot, no? Hugaw, daot ug makamatay. So ang kahimtang karon sa tao, hingpit gyud siya sa pagkadautan sa sala. Kining pagkahingpit sa pagkadautan, dilibot pasabot nga hingpit siyang muhimo og sala nga magpatay siya, mang-rape siya, na manlugos siya kung sa dili sa mga binuhatan kundi sa iyang kinaiyahan. Sa iyang sulod sa kinaiyahan, hingpit gyud nga siya makasasala og dautan kay mikuyanap ang sala sa iyang tibuok pagkatao. Karon, wa say kahimuan sa espirituhanong butang aron siya makagawas ni ining iyang kahimtanga. Ato na pong ikumpara siya nga usa ka aquarium nga ang tao sama sa isda nasa sulod sa aquarium, no? Kining aquarium mao nay iyang kalibutan, mao nay iyang kalibutan nga diha siya maglihok, diha siya manginabuhi apan sulod sa iyang kinaiyahan nga hingpit sa pagkadautan, no? Dilibot pasabot sa mga binuhatan kundi sa iyang kinaiyahan nga daot gyud siya. Busa daot siya mao ni ang iyang kalibutan. Imposible kaniya nga mogawas sa dinhi aron magkinabuhi sama niing dunay kagawasan sa espiritu. So ang iyang panlihok bisan pag unsa siya ka maayo, unsa siya pagkadato, unsa siya pagkareliyoso, naa sa kalibutan sa iyang pagkahingpit nga makasasala. So wala gyud tawo nga maluwas gawas lamang sa grasya sa Dios ug mao kini ang atong ipagpadayon nga atong estudyuhan
ang effective calling. Effective calling. So atong basahog balik ang Mateo 22:14. Nagaingon, kay daghan ang gipanatawag, apan jutay ra ang pagapilion. Natanawa ang daghan o pagapilion. Daghan, but pasabot, tanang tao, no? Gipanatawag alang sa kaluwasan. So, why gipihig ang pagtawag? Apan pag-abot sa kaluwasan, iyang pagpili, iyang kabubuton, iyang grasya lamang ang matuman. Dili tanan mamaluwas, sigon sa kabubuton sa tao, kundi sigon sa kabubuton sa Dios sa iyang grasya. So, pinaagi sa grasya, duna gayoy maluwas. So, nakita nato ang kahimtang sa tao, nakita nato ang pasabot sa effectual calling ni adtong una natong nagtumingaging atong pagtulunan, tanang tao makasasala, Roma 3:23, sanglit nakasalaman ang tanan og nakabsan sa himay sa Dios, Roma 5:12, busa nagaingon nga ang sala, maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo og ang kamatayon misulod pinaagi sa usa sala, og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao, sanglit ang tanang mga tao nakasalaman, hingpit man sa ilang pagka-makasalanon. So nakita nato ang atong ilustrasyon bahin sa kabaso. Karon, pinaagi sa grasya sa Dios ang tao mamaluwas. Grasya sa Dios ang maoy paagi sa Dios, maoy gihatag sa Dios aron ang tao maluwas. Dili sa atong pagpaningkamot, dili sa atong pagkabinuutan, dili sa atong pag-intra sa reliyon, kundi ang grasya lamang sa Dios, ang kabubuton sa Dios, ang gugma sa Dios lamang. So, iyang pagkatawgon ang tanang tao, grasya na, kay tungod ang grasya sa Dios, doon na may duha ka klase, no? Ginganlan og common grace and special grace. Ang common grace kasagaran sa tanang tao. So, ang pagtawag sa Dios alang sa tanang tao sa kaluwasan, apan ang pagtawag sa kaluwasan sa sulod lihok ni sa Dios sa tulo ka persona. Ang gugma sa amahan, ang katubsan sa anak ug ang gahom sa balang espiritu. Karon sa atong pagpadayon, adto ta sa ikaduhang puntos. Nitong una, unsa may kahulugan sa effectual calling o epektibong pagtawag, karon adto ta tan-aw nato ikaduha ang duha ka matang sa pagtawag. Dunay duha ka klase pagtawag. Ginganlan ng primero og general call, ang ikaduha special call. No? Makita nato na sa tibuok Biblia, general call o special call. Mayong balita nga general call, kining pagtawaga alang sa kadaghanan. Basaw nato otro ang Mateo 22:14. Kay daghan ang gipanagtawag. Daghan ang ginapanagtawag. Daghan kaayo, di na tumaihap na. Pag mayuntang general call, kini kadaghanan para sa tanang tao nga mutuo sila. Mutuo sila sa unsa man. Sa pulong sa Dios, mao ang ebanghelyo. Mateo 6:15 nagkasugo ang Ginoong Hesukristo sa mga iyang mga alagad nga iwali ang mayong balita, iwali ang paghinulsol. Nag-iingon siya sa Marcos 16:15, og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Sa tibuok, sa tanan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman. Naay mutuo, naay dili mutuo. John 3:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig. Tanan nga mosalig. Kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. John 7:37, og unya sa katapusang adlaw, ang labing dakong adlaw sa piyesta, si Jesus mitindog og misinggit nga nag-ingon, kung adunay tawong giuhaw, no?
sa tanang kadaghanan nagtawag ang Ginoo kun dunay giuhaw. Unsay sulti niya? Umari siya kanako og uminom. So makita nato tanang tao iyang gipang tawag aron mutuo sa ebanghelyo. Kini ginganlan og external call. But pasabot sa gawas pinaagi sa pagwali sa gospel. Common alang sa kadaghanan ang ebanghelyo way gipili, way pinihig. Kini external panawag, pagwali. Unya kini sab ginganlan og resistible call. Resistible call ang buot pa sa buot niini kabalibaran sa tao og sa tinuod pirming ginabalibaran sa mga tao. So resistible kini kay naa sa gawas pagpanawag man. Usahay mo invite ta sa atong mga ginikanan o atong mga igsuon dadon nato sa iglesia apan dili sila mosugot. Mo resist sila. Mubalibad sila. Unya kini bisan pa ni og kabalibaran o gawas nga pagtawag apan kini ginganlag sincere call. Sincere niya tinud-anay gyud ni kay ang pagwali sa mga magwali mao ni pag-awhag sa tanang tao sa kaluwasan aron ang tao maluwas. Now kini mga tawhana dili sila makaako sa pagsunod sa ebanghelyo tungod sa kahimtang sa ilang batasan, moral problem. Tanaw na, hingpit nga daot ang ilang tibuok pagkatao. Kay kung sa natural lamang nga ilang pagbati o sa ilang tawhunong pagtuo, mahimo nilang mutuo o mahimo silang budili. Apan, dili na may problema. Ang problema ang ilang kinaiyahan. Patay sila pag-abot sa espirituhanong butang dili gyud nila mahimo. Inay, ilang kaaway noon ang ebanghelyo. Roma 8:7 nagaingon. Kay kaaway sa Dios ang panghunahuna nga alang sa unod. Kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Sa pagkatinuod, dili kini makahimo sa pagpailalom niini. Tanawa, muna ang problema, ang moral, ang batasan, no, ang kinaiyahan mao ay problema nga dili sila gyud muduol o maminaw sa tawag. Gawas kon dunay grasya nga mulihok sa ilang kasing-kasing aron sila makasunod ug makatuo sa ebanghelyo. Mao na ang general call. Mao na primero. Ikaduha, ang special call. Samala sa atong bersikulo Mateo 22:14 atong basahon og balik. Kay daghan ang gipanagtawag apan jutay ra ang pagapilion. But pasabot dunay maminaw nganuman kay sila pinili. Okay? Mo nang ginganlag special kay tungod dili ni sa tanang tao. Kay tanang tao hingpit sa pagkadautan apan tungod dunay gipili ang Dios nga ablihan ang iyang kasing-kasing sa ilang hingpit nga ulipon sa sala, sila paminaw ug musalig sa maong panawag. Gingalan nag-special call kay tungod alang sa mga pinili. Tanawa ang Roma 1:7. Nganha kaninyong tanan sa Roma, kaninyo nga sa Dios gihigugma nga gipanagtawag aron mahimong mga balaan. Mga hinigugma sa Dios. Ang gugma sa Dios sumala pa sa Efeso 1:4, wala pa'y kinutuban, gihigugma ka na sa Dios. Ikaw iya kang gipili ng daan, wala pa ang kalibutan. So, gingan lang ka og balaan. Roma 8:30, og sila nga gikabutan yang daan, iya usab sila nga gitawag. Og sila nga iyang gitawag, iya usab sila nga gimatarong. Og sila nga iyang gimatarong, iya usab sila nga gidala ngadto kaniya. Dili wala mag-ingon nga sa tanang tao, kundi duna siya'y kitawag, mao say gipili. Mao nang giingon sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 13 to 14. Mao nang giingon didto ni Pablo. Apan kinahanglan gayod nga sa kanunay kami magahatag og mga pagpasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo, mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo. Daan ang gihigugma
Kay sukad pa sa sinugdan, kamo gipili sa Dios aron mga luwas kamo pinaagi sa pagbalaan kaninyo sa Espiritu, pinaagi sa lihok sa Espiritu Santo. Alang niini, gitawag kamo niya pinaagi sa among maayong balita aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Gipili, busa, gitawag. Klaro ba igsoon? Pulong sa Dios ay nagsulti na, dili akong huna-huna lang o akong sulti-sulti lang. Pulong sa Dios may nagsulti na. 2 Timoteo 1:9, nagiingon si Pablo, nga nagluwas kanako og nagtawag kanako, nanapod ang tawag, sa pagtawag ngadto sa kabalaan, dili tungod sa atong mga binuhatan, kundi tungod sa iyang kaugalingong katuyuan, grasya. Okay? Og sa grasya nga iyang gihatag kanato diha kang Kristo Jesus sa wala pa ang mga kapanahunan nga walay kinutuban. Ang kaluwasan maigsuon, gitaganan na daan sa mga pinili sa wala pa'y kinutuban. So ginganlan na og internal call, special call kay tungod alang sa mga pinili. So busa kining tawaga dili ni external, no? Dili ni pagwali lang sa tanang tao, kundi internal, sulod gyud sa imong kasing-kasing mulihok ang balang espiritu sa imong pagpaminaw diya sa wali. Unya gitawag po ni na accompanying call. Pasabot na accompanying call, nag-uban nga tawag. Kay ang external call o ang internal call mag-uban sa pagbag-o sa kasing-kasing nimo. Unsa may pasabutan na? Ang external mao kini ang ebanghelyo. O ang internal mao ang espiritu. So ang espiritu ag pulong mao nay means, mao nay kasangkapan nga bag-uhon ang atong kasing-kasing. Dili mahimo nga espiritu lang, dili pud mahimo nga pulong lang. Ang pulong o espiritu magkaubang gyud na. So busa ang tawo nga gilihukan na, gitrabahuan na sa pulong sa Dios o sa espiritu, siya gyud sa iyang kaugalingon mutuo na siya. Mo na maingon dito sa Salmo 110 versikulo 3, nagaingon, ang imong katawhan managhalad sa ilang kaugalingon sa kinabubuton, sa adlaw sa imong gahom, sa matahom nga pagkabalaan. Gikan sa taguangkan sa kabuntagon, ikaw adunay tunog sa imong pagkabatan-on. Unsay but pasabot ni sa diha nga mulihok ng gahom sa Dios pinaagi sa pulong ug balang espiritu, nagaingon din na ang imong mga katawhan maghalad sa ilang kaugalingon sa kinabubuton. Doon na sila'y kinabubuton diha nga musalig. So kini dili ni resistible o kabalibaran. Nanuman kay doon na kabubuton ang tao. Gibag-on ang kasing-kasing. Subusa kini irresistible call. Irresistible. But pasabot, dili gyud kabalibaran. Kay epektibong kinabuhi man o epektibong lihok sa buhi nga Dios man ang naa sa atong kasing-kasing. Pinaagi sa espiritu mubuhat sa sulod nato og bag-ong kasing-kasing. Atong basahon ni paghatag kasing-kasing sa Ezekiel, sa daang tugon, Ezekiel 36, verse 26 to 27. Hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing. Nagaingon ang Dios. Hatagan og bag-ong kasing-kasing, tanawa? Ang Dios mo'y muhatag natog kasing-kasing. Dili ang tao moingon nga akong ablihan ang akong kasing-kasing, musulod ka sa akong kasing-kasing. Dili. Hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-ong kasing-kasing og ang usa ka bag-ong espiritu, no? Kasing-kasing nato og atong kinabuhi, no? Bag-o na. Bag-o. Igabutang ko sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod og hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Mapaubsanon. Malumo. Malumoy. Versikulo 27, og igabutang ko ang akong espiritu sulod kaninyo. Sa diha nga ikaw alisdan na og kasing-kasing og tangang ka espiritu, ang espiritu sa Dios ibutang sa atong kasing-kasing. Galatia 4:6 na.
Kisa man tong espiritu sa Dios, ang espiritu sa iyang anak nga mupuyo na sa atong kasing-kasing. Og palakton ko kamo sa akong kabalauran. But pasabot tagaan na ta og kaakuhan, kahimuan nga magalakaw sa iyang kabalauran. Og kamo magabantay sa akong mga tulumanon og magatuman kanila. So lahi na ni, dili ni gahi ang kasing-kasing, bag-o ng kasing-kasing, bagong espiritu, gipuy-an pag yung espiritu sa anak, aron kita, doon na kaakuan, kahimuan, nga musulod, may gugma sa atong Diyos. Bago siyang pagkatao. Nag-iingon ang 2 Corinto 5:17, kadtong anak ang Kristo, siya bagong binuhat. So, kini, usan ka, dili lang kay irresistible call, powerful call pa. Magamhanan. Kay gahom sa Dios ang nagalihok sa atong kinabuhi. Proverbs 21 verse 1. Nagaingon, ang kasing-kasing sa hari anaa sa kamot ni Jehova, maingon sa mga baha sa tubig. Siya nagapaliso niini sa bisan diin nga siya magabuot. Tukay bag-o ng kasing-kasing, nagyod matinumano na gyud ang mga anak sa Dios. Aron dadon ang makasasala sa pagtuo sa kaluwasan o paghinulsol sa mga sala. So mao na ang atong gitun-an duha ka matang sa pagtawag. Duha ka klase nga pagtawag. Outside call o external call, inward call, spiritual call. Ano ba? Lihok ni sa Dios dili atong kaugalingong pagpaningkamot ni. Dili sa atong pagbuhat og maayo o pagkabuutan. Dili. Grasya sa Dios. Lihok samahan nga iwali ang pulong aron tanang mga tao managtuo. Apan wa man tayo kabaw kinsa tong pinili. Mo nang atog yung kaugalingon, makitag yun, muduol, maminaw, aron nga madawat nato ang kamatuoran. Kay wa man ta kay baw og gipili ka ba o dili. May bawal lang nato nga usa ka sa pinili nga makita nimo pag unfold pa sa imong kaugalingon kinabuhi, makita nimo, uy, daan man kong palahubog, daan man kong butangero, daan man kong babayero, apan mahadlok naman ko ron. Anhan nimo masabtan na gitawag ka, giluwas ka kay tungod gibag-uhan ka nagkasing-kasing. So makita nato nga ang kamaturan sa pagtawag makita sa kinabuhi. Dili kay sa hunahuna, dili kay sa maayong pagpanulti apan di makita sa kinabuhi. Karon doon natin problema ni ining doktrinaha, effectual calling. Kay tungod dili tanang tao, bisan pa mga pastor, mga Christian, dili makatuo ni ini nga tinuod ba ning effectual calling? Kung mauna, dunay problema ang tao. Nga naman. O mura magpinugsanay na. Atong tan-awon karon ang mga pagsupak nining doktrina, nining atong pagtulunan. Dunay pagsupak. Well, atong tan-awon ang pipila ka pagtuo nga pagsupak sa mga tao. Apan ang Biblia maoy magpatigayon sa maong tubag, dili akong kaugalingon, dili akong pangunahuna, no? Kundi unsay gisulti sa Biblia. Og kini gisulti sa Biblia, mao na atong kuptan, mao kini atong tuuhan. Amen? Okay. Tanaw nato ang mga pagsupak sa pagtulunan. Primero pagsupak, ngayon sila, wala kuno'y kagawasan ng tao, nining doktrinaha. Mura o magsunod-sunod ka lang. Mura ka og robot. Diba? Daghay misulti nga, uy, lain ang doktrinaha ng Kristohanon na. Tanawa, tanan kita nagtawag Kristohanon, apan kita tanan kinahanglan magpadayon sa pulong aron masabtan ang kamatuoran og ang kamatuoran mo'y magahatag natong kagawasan. Di ba maingon ang Ginoo? Juan 8:31-32. Kasagaran puros naghugyaw-hugyaw ta na aligre-aligre, wa ta magtuon sa pulong. Unsa may gisulti sa pulong? What does the Bible says? Hindi kay ingon nga, what does my pastor says? What does my president says? No, what does the Bible says? What does God says about this doctrine? So tanaw nato
Naingon sila, wala kunoy kagawasan ng tao. Gawas nun man ko ba? O gusto kong mutuo, naran ako. O kung gusto maluwas, naran po na ako. Pagsupak ko nun sa free will of man. Pagsupak sa gawas nung kabubuton sa tao. Balik ta usab sa baso, no? Ang baso gitud-an og usa ka patak, drop of poison which is black, unsa may tabo na ng limpyo sa tao. Mahugaw gyud na, unya makamatay ra ba? Because sin kills. So kana, kung kana gilibutan na tanan na anay hilo, nabay maayo na. Wala. Nabay limpyo diha. Wala. Apan nagkinabuhi siya kay tungod dili man sa iyang mga binuhatan ang pagkaingon nga hingpit nga makasasala, kundi sa iyang kinaiyahan. Okay? Balik tayo sa baso. Kini may atong tan-awon. Unya, balik ta sa aquarium. Aquarium na sab, isda diha. Ang isda nagduna siya kagawasan, bisa pa kung sa iyang buhaton maglintubaw-lintubaw siya, musinggit-singgit siya, mahimo siyang presidente, mahimo siyang papa, maunsa pa man tanan diha, iyang duna siya kagawasan apan sulod sa iyang kalibutanong makasasala. Wala siya makahimo og mga espirituhanong gawas ni ining aquarium nga mahimo niya og unsay kabuton sa Ginoo. Gawas ang Dios mo'y muhatag nimo gahom, musulod diya sa imong kinaiyahan aron bag-ohon ang imong kasing-kasing diha ka lang makaamgo, uy, naamrikos kalibutan sa kapiligruhan. Apan gawas kang Kristo, mamalawas ako. So nakita nato, balik ta sa baso, balik ta sa aquarium. Karon pangutana, kung nagtuo ta sa illustration sa baso o sa aquarium, doon na ba'y kagawasan ng tao? Wala. Kahit tungod sa iyang kinaihan, unsa may gisulti sa Biblia, Roma 8, versikulo 5 ngadto sa 8. Nagaingon, kay ang mga nagagkinabuhi uyon sa unod nga makilawas nun sa ilang pangunahuna, uyon sa unod, uyon sa kalibutanon nga kinabuhi under the sun o uyon sa iyang kinaiyahan nga siya hingpit nga makasasala, nag-ingon diha. Kay ang mga nagagkinabuhi uyon sa unod nga makihalawason sa ilang pangunahuna, apan ang mga nagakinabuhi uyon sa espiritu o gawas na nagpangunahuna sa mga butang sa espiritu. Ang pangunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon. Apan ang pangunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi o kalinaw. Kay kaaway sa Dios ang panghunahuna nga alang sa unod. Mao ni. Ang taong nining kalibutan, sulod sa kalibutan, unod nun nga pagkinabuhi, kaaway sa Dios. Na? Kaaway sa Dios ang panghunahuna. Kay dili gyud makahunahuna bahin sa espiritu. Doon naman kasi pagtuo sa Diyos, apan ang ilang pagtuo, pinaagi sa mga Diyos nga ilang sabtan, sulod sa ilang kalibutan. Kay kaaway sa Diyos, ang pangunahuna nga alang sa unod, kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Diyos. Sa pagkatinuod, dili kini makahimo sa pagpailalom nini, o ang mga anaa sa unod, dili makapahimuot sa Diyos. Mayingon sila, kining doktrinaha sa effectual calling, pamugos ni tao. Asa ba ko mo uban ng pagtulon ana, asa ba ko mo sulod anang grupuha nga pamugos mas tao. Ang ilang pagtuo pamugos, mura ka og imo bang anak ba nga imong paliguan sa banyo kay baling hugawa, no? So imo kining kuptan unya bitaron nimo, kasab-an nimo, paling hilak sa bata kay di gustong maligo, ala pamanjak, panggunit dito sa mga dalan kay tungod ang iyang pagtugipugos siya aron nga siya malimpyo, mahumot kay tungod gusto niyang di siya gusto maligo. Mao ni pagtuo ng uban nga pamugos ni. Murag
kuno gibira ka o giyud-yud ka sa tao nga magpanggunit ka kay dili nimo gusto sa Dios, dili ka gusto Dios. Tinuod ba na? Di man maigsoon. Why madisgrasya sa pagsupak? Kung dili madisgrasya sa tinuyuan. Okay? Kung supak ka alang sa Dios aron ikaw mabalaan, dili ka na madisgrasya na apan kung tinuyuan nimong mubuwag gyud ngadto ka sa gusto nimo sa mga guba o sa mga dautan, mamatay gyud ka. Unsaon sa pagpamugos sa tao nga sa iyang kinayahan mo dili manggayud sa Dios. Daot man. Pugson ba ng dili nagigusto? Dili. Mo dili gyud siya sa iyang kaugalingon sa pulong sa Dios. Ngano man? 1 Corinthians 1:18. Kay sa mga nagakalaglag, ang kaasuyan sa krus maoy usa ka binuang. Apan alang kanato nga ginaluwas, kini mao ang gahom sa Dios. Binuang para kanila ni. Manang ang pagtuo nila, giyud-yud sila. Dili sila gusto maluwas, kay ang kaluwasan pinugos. Mao ba? 1 Corinthians 2:14. Ang tao nga kalibutanon, dili magadawat sa mga igatudlo sa Espiritu sa Dios. Kay alang kaniya, kini mga binuang og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanon nga paagi. Gawas kung ikaw ablihan ang imong pangunahunang unudnon og hatagan og espirituhanong pagpanabot, mahigugma gyud ka sa Dios. Busa kung pasagdan sa Dios ang tao, nabay maluwas, maigsoon. Kung sila magpatuyang silang gusto. Wala gyud. Kaya nga naman, Roma 3:10 nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. Apan sa grasya sa Dios, wala niya kita biyai sa kalaglagan. Mo ni pagkaanindot sa Dios. Gitawag niya tanang tao pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo. Sa pagpaminaw, mulihok ang balang espiritu sa imong kasing-kasing. Ablihan sa espiritu ang imong kasing-kasing. Tanawa, dili tao mo abli sa imong kasing-kasing, Lord, ako nang giablihan akong kasing-kasing, sulod sa akong kasing-kasing. Why tao makaabli sa imong kagalingon kay tungod binuang ni alang kaniya. Apan makita nato sa Biblia mo atong patukaranan. Si Lydia, kaila kang Lydia, di ba? Sa Acts 16 verse 14. Tanaw nato maayo. Sa diha nga nagwali na si Pablo, kini mga babayhana, daghan silang babayan na, apan usa ra gyud ang naminaw maayo. Usa ra giablihan sa Ginoo. Tanawa, Acts 16:14. Nagaingon, og naminaw kanamo ang usa ka babaye nga ginganlang si Lydia, nga tagalungsod sa Tiatira, nga namaligyag mga panapton, nga purpura, siya masimbahon sa Dios. Tanawon sa nato ni. Masimbahon sa Dios. Usa ka hintil, masimbahon sa Dios, ang ilang Diyosan, ang ilang Dios. Apan masimbahon sa Dios, tingali kini usa ni ka proselyte gikan sa pagkahintil ngadto sa pagkahudyo. Na-convert siya sa Judaismo, kaya ang Judaismo tinuod nga Dios man. Apan dili but pasabot tinuod nga Dios ang iyang gisimba, luwas no na siya. Dili. Sarado pang yang kasing-kasing alang sa mayong balita kang Kristo. So busa, unsay nahitabo? Basa nato utro. Og naminaw kanamo ang usa ka babaye nga ginganlan si Lydia, nga tagalungsod sa Tiatira, nga namaligyag mga panapton nga purpura. Siya masibawon sa Dios og ang iyang kasing-kasing unsay nahitabo? Unsay nahitabo sa iyang kasing-kasing? Giablihan sa Ginoo aron iyang patalinhugan ang gisulti ni Pablo. Lahi ng maminaw o pagpatalinhog. Pagpaminaw, maigsuon,
Mao na buhat na sa mga reliyoso. O, sige, sige Brad, sige lang, sulti ka lang diha. Di ko magbalin ang reliyon. Oy, maminaw lang ko nimo. Sige, unsa may insulti nimo. Pero lahi nang pagtalinhog. Kay pagtalinhog, talagang kinabubuton talaga nga maminaw kag maayo sabtong gid nimo. Dili gyud ka makapaminaw maayo gawas kung ablihan sa Dios ang imong kasing-kasing. Tanawa? Gawas ablihan sa Dios ang imong kasing-kasing magapaminaw, magapatalinhog kag maayo. Tapos nato, pila ka babae itong tuwa dito? Daghan. Apan, si Lydia lang ang naminaw o giablihan ang kasing-kasing. So, unsa may gibuhat sa balang espiritu o sa Dios diya sa ablihan ng kasing-kasing. Ngadto ta sa Ezekiel 36. O atong basahon ng 26. Nagaingon ang Ginoo. Balik ta. Unya, hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing adto na. Pag abli na sa kasing-kasing sa Dios, siya mulihok na pinagi sa gahom sa espiritu, maoy maghatag og bag-ong kasing-kasing, maoy maghatag og bag-ong espiritu sulod kaninyo, kuhaon niya ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod, gikan sa inyong unod, og hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Og igabutang ko ang akong espiritu sulod kaninyo. Mo na gingalan og born again experience. Ang born again sa pagtuon nato, sa pagwali sa ubang mga kaigsoon nato, ato nang buhaton, kita mo yung buhat, kinala ma-born again ka. But pasabot, kinalang bag-uhon nimo ang kagalingon. Dili ka makabag-o sa imong kagalingon, gawas ko ang Dios may magbag-o sa imong kasing-kasing, magbag-o og espiritu ug maghatag sa espiritu sa anak. So busa, ang taong na born again, 2 Corinthians 5:17, kung ang tao anak ang Kristo, siya bag-o nang binuhat, ang daang mga butang nagpangagi na, tanawa ang bag-o mga butang nahiabot na. Doon nagkikapag-uhan nga makita. Na kita mo taong grasa, kailan mo taong grasa? Sa taong grasa, ingon ni ini ang imong kahimtang sa diha nga ikaw dili pa Kristohanon. No? Mao ni imong kahimtang sa espiritual nimo, patay ka, grasa ka, hugaw ka, baho ka. Bulingon, bahuon, mukaon og mga anaa sa basura. Yan tong panghitabo sa among missionary house, yan tong 1989. Doon na may mga workers, mga Bible study, kakita sila og babae nga grasahon. Ilang giuli ni bay? Unya ingon pastor, di ay naaluoy mi ning babayahan na. Kung baho man na. Among tabangan og paligo, mga babae may nagpaligo, alagis. Pero away kumbate, binugnuay sila kay di man gusto maligo sa babaeng taong grasa. So, basa-basa lang labi nang nahugaw ni noon, nangalimyo ng baho. Ilang gisuluban og bagong sinina, agag, gisi-gisi, gira lang gihapon. So gipasag na nila, gipalingkod nila sa lamisa. Yung palit ang uban, palit og chicken joy, kining sa Jollibee, gitagaan, gikuhag ang mga manok na pagpinil lamia, bisan ako gutom ko, lamia iya palagi panlablot lagi panlabay sa gawas, midagan sa gawas. Naunsa bayhana nga di man gustong paliguan, di gustong ilisan, dili gusto mo kaon, pipili lami ang pagkaon. Ilang gisundan og asa paingon didto sa basurahan, may igsuon. Og didto hala singing pangkuy-kuy sa basurahan hangtod nakakita siya og mga pagkaong pansit, spaghetti nga naglaway-laway. Napupita taas ka ng laway, mo gihungit niya ang lipay sa kayo. Gikaon niya tong baling hugaw nga panus nga glaway nga spaghetti og pansit. Unya na po yung karne. Gilaway. Kung sa may boto sa putan eh. Dili siya bag-o nga pagkatao adto siya magkinabuhi sa iyang kinaiyahan. Kun dunatay gahom nga alisdan ang iyang kasing-kasing, may igsuon. Dunatay gahom nga alisdan ang kasing-kasing niadtong bayan unsa may tabo. Sigurado makaamgo siya unsa iyang kahimtang kaniadto
o makaamgo siya unsa ning tinuod nga kalibutan. Mahigog man na siyang mukaon og chicken joy. No? Mahigog man siyang mangutsara, magbutang sa platong, lingkod sa lamisa, nga gusto na nila ang kaniadtong mga ilang gidid-an o katong ilang gigusto niadto nga ilang gihamoy-hamoyan, ilan ang ludan, ang luuron na sila niada. Ngano man, sumala sa 2 Corinto 4:6. Amen. 2 Corinto 4, basahan to 4 nga to 6, nag-ingon, sa ilang pagkabutang ang mga hunahuna sa mga dili magtotoo gibutaan sa Dios ni ining kalibutan na aron sila dili makakita sa kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. Kay ang among ginawali dili ang among kaugalingon, kundi si Jesucristo ingon nga Ginoo, og kami ingon nga iyang mga ulipon tungod kang Jesus. Kay ang Dios nga nag-ingon gikan sa kangitngit may kahayag nga mosidlak, mao siya ang nagasidlak dinhi sa among mga kasing-kasing aron sa paghatag kanamo sa kahayag sa kaybalo sa himaya sa Dios nga anaa sa naong ni Kristo. Nahitabo na kay tungod ang tao hingpit sa pagkamakasasala, dautan ang iyang pagkinaihan, gibutaan siya nining Dios ning kalibutan. Apan sa diha nga siya magpaminaw na sama ng Lydia, giablihan kasing-kasing o nagapatalinog sama sa gingon ni Pablo ganiya sa 2 Thessalonica 2 Thessalonians chapter 2 verse 13 to 14, unsay gisulti ni Pablo. Apan kinahanglan gay nga kanunay kami magahatag og mga pasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo, mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo, kay sukad pa sa sinugdan kamo gipili sa Dios aron mga luwas kamo pinaagi sa pagkabalaan kaninyo sa espiritu og sa iyang pagtuo sa kamatuoran. Alang niini gitawag kamo niya pinaagi sa among maayong balita aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, ug maingon ka nga pinugsanay dining kaluwasan, sama ka na ng taong grasa. Di ba? Angay tang malipay ka. Angay nga muluhod ka. Ug himaya ka sa Lord, salamat nga ako usa sa imong mga pinili. Imbis nga pamugos na mortag robot. So doon ay duha pod ka peligro nining maong pagtulon-ana. Nakita nato duha ka matang sa pagtawag, unya nakita nato ang mga pagsupak sa maong pagtulon-an, karon tan-aw nato ang duha ka peligro nga ngay natong likayan. Primerong peligro, ang peligro sa pagpangagpas sa kaugalingong hunahuna. Kada bang magtuo-tuo ta, magsulti-sulti ta kung sa atong nasa hunahuna. Nagaingon sila nga og ikaw gali makristohanon, diha dayon, mahitabo ang imong pagkatawag bag-o ka dayon. O di ka napoy mo ba nga dili, hinay-hinay. Napoy mo ingon nimo, kinahanglan doon na kay dakong pag mabati. Kinahanglan doon na sama ni Pablo kita ka og kilat kita kag mo na daghang musulti na. Mo na daghan magkurog-kurog sa altar calling bitaw kay tungod na kasinati ko sila balang espiritu. Napoy mo ingon, tinawag ka kay misunod ka na sa sinner's prayer. Misunod ka na sa pag-ampo. So, tinawag ka na. Ang tinuod may igsoon nga atong sabtan. Kung ikaw tinawag na, ikaw nagborn again na, ikaw Kristohano na, makita ang gugma diha kanimo og makita ang humility. Gugma og pagka mainobsanon. Dili tinuyo ang pagka mainobsanon. Humility, makita na sa imong mga pag-antos, sa imong mga kasakit, nagyod ang pagpaubos. Tungod kang ang effectual calling, maigsoon, usa kini ka continuing faith. Dili kay ingon gitawag ka karon, ego na, sige bahala ka na usay mga kinabuhi mo. Dili, continue. Magpadayon kang sige nagatuo sa Dios kada adlaw, magtubo niya continuing repentance unto life. Kaya ang pangutana ko nimo karon, nag-ingon ka pila ka tuig ka ng Kristohanon, 20, 30, hain man ang imong pagtuo. Hayra man ang pagmamatuod nga doon nagyud kay usa ka sa mga tinuwag.
Naabay kabaguhan? Nagapadayon ba? Continuing faith ba? Hebreo 6, versikulo 4 sa 8, basahin na diretso, sabta na lang. Kay bahin ni adtong mga tao nga sa makausa, nalamdaga na unta, nga nakatilaw na sa langit ng gasa, o nakaambit na sa Espiritu Santo, o nakatagamtam na sa pagkamaayo sa pulong sa Dios, o sa mga gahom sa kapanahonan nga umalabot, o unya managpanibog sila, dili na gayod mahimo ang pagpabalik pa kanila sa paghinulsol. Sanglit gituyuan man nila ang paglansang pag-usab sa anak sa Dios o pagpakaulaw kaniya sa dayag. Kay ang yuta nga nakasuyop na sa ulan nga sa masubsob sa magatagak ni ini o magapatubo sa mga tanom nga kapuslan sa mga tao alang kang kinsa giugmad kini ang maong yuta magadawat og panalangin gikan sa Dios. Apan kun kini mamunga man og mga sampinit o mga kadyapa, kini walay bili og hapit na matinunglo. Ang katapusan niini mao ang pagkasunog. Timan ina maigsuon. Kinahanglan makita nato nga wa gyud paglubad ang atong pagsalig pagpanginabuhi. Dunay pagkabagsak, dunay pagkasala apan mubakod og magpataas. Progressive gyud ang atong kinabuhi. 2 Pedro 2, versikulo 20 ngadto 22. Kay kung tapos sila makaikyas gikan sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa ilang kahibalo sa atong Ginoo og manluluwas nga si Hesukristo. Kung tapos niini sila magapagapos-gapos pag-usab diha kanila og buntugon ang ulahing kahimtang nila, labi pa unyang mangilad kaysa nauna. Kay alang kanila maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong kaysa mutalikod sila tapos mahibalo nini. Mutalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila. Sila hingmatud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagaingon gibalikan sa iro ang iyang kaugalingong suka og tapos madigo ang anay sa yanang mubalik siya sa paglunang. Pait kayo igsuon kung mahitabo nato ni. Kung na'y mahitabo. So, mao na'y primerong peligro ang mag-assume o magpangagpas ka sa imong kaugalingong pagsabot. Ikaduhang peligro ang paglangan. Mulangan mingon, wa pa na ako batian nga gitawag ko sa espiritu, wa man siya muliho pa sa akong kasing-kasing. Wa pa man kukuhita sa espiritu, so wa pa ko tawga. Ang tubag niya na, dili pagbati ang lihok sa Espiritu Santo. Kundili sugo pinaagi sa pulong. Ang espiritu pulong di mahimo magbulag. Busa, kung gisugo ka sa espiritu, bisag wa ka kibaw nga gipili ka, buhata kay naglihok na nimo siya. Buhata gayon. Sama sa mga kaigsunan dito sa Acts 17, katong bilanggo nga diha nga nalamdagan na siya kay naghugmak naman ang presuhan, di naman nilihok og tao. So nakaamgo siya sa espirituhanon. Nag-iingon siya sa Acts 17:30. Ang Diyos wala lamang manumbaling sa maong mga panahon, sa kaburong apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao bisan diin nga o sa paghinulsol. Acts 16:31, og kaniya mitubag siya nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Jesus og mamaluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Acts 16:30, pangutana sa jailer, "Men, what must I do to be saved?" Unsa may akong palabuhaton aron maluwas? Ambot pasabot, dili imong kaugalingong buhat, kundi unsa may akong buhaton karong giablihan nako sa Dios. Sa kamatuoran, dili kay unsa may akong buhaton aron maluwas ko sa akong pamaagi.
Dili giablihan na busa unsa may imbuhaton nimo. Sumalig ka kang Hesus. Kay sa tanan nga midawat sa gospel og misalig kang Kristo karon, siguradong naglihok na ang balang espiritu kaniya. 1 Corinthians 12:3 nagaingon, busa buot ko nga inyong masabtan nga walay tawo nga sa magasulti siya pinaagi sa gahom sa espiritu sa Dios arang makaingon si Jesus matinunglo paunta og walay makaingon si Jesus Ginoo nga dili pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So ang but pasabot, napagali ang imong pagkontra, napagali ang imong way pagsalig, do napagali pangutana nga ang pangutana nimo gawa sa Biblia. May igsoon, higala. Duo sa Dios, magpakiluoy ka. Lord, tabangin taon, ablihin taon nga akong kasing-kasing. Busa mga igsoon, atong basahon ang 2 Pedro 1:10. 2 Pedro 1:10 nagaingon. Busa mga igsoon, paningkamuti sa labi pa gayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kung inyong himuon kini, dili gayud kamo mahulog. Doon na tay pagpaningkamot sa atong pagkatinawag o pagkapinili. Unsaon sa pagsiguro? Bag-ong kasing-kasing o gugma. Ang gugma naagyod sa atong kasing-kasing o naa ang pagpahiubos. Makita gyud sa atong kinabuhi ang humility. Dili kay matubang sa mga tao dili na may pasabot ang humility, dili kay makita sa atong mabasa sa atong baba, makita sa atong pangunahuna, makita ni sa panahon nga naa ka krisis nga ikaw gyud nagpadayon diha nga wa kay kaligut-gut sa mga tao labi na sa Dios. Kay tungod mo kini ang bunga sa espiritu. Galatia 5 versikulo 22 ngadto 23. So may igsoon, unsa may ako'y kasulti diha kaninyo? Mao ba ni ang imong tinuohan sa kaluwasan? Mao ba ni? Kung dili may igsoon, balik ka sa Biblia. Baliki ang imong kahimtang og tan-awa. Doon na kabay gugma sa Dios, gugma sa igsoon og dunay pagkamayabsanon. Magampo ta migsoon. Salamat Lord dining kagabi una sa pagpaminaw sa imong pulong. Hinaot pa na kini makadugang og pagsabot, pagpatin-aw sa imong pulong sa among kinabuhi sama sa gingon ni Kristo nga kung kami magkapadayon sa imong pulong tinuod nga kami imong mga alagad, may baluan namo ang kamatuoran ug kamatuoran may makahatag namo kagawasan. Hinaot pa Lord na kami naas kagawasan karon sa mga sayop o kulang na pagtulon-an sa mga ginamong kinabuhi. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.